baboy! Baboy ha! Ada kuat ang buka! Baboy! Baboy ha! Ang naman mo eh! Anong mga away mong nako? Baboy! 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 Pwede mo tapad og lingkod? Ang... Anong ka din mo lingkod? Daga ka mong lingkuranan dito? Ikaw naman kung usa din likod. Gusto unta ko nga makigdungan og snacks nimo. Okay ra? Wa ka giluon ako? Ha? Anong luton man ko? Tanang classmates na to, hindi mo ganahan ako. Haon niya. Kaya abig dili sila ganahan nimo. Di na sila ko ganahan nimo. Ha? Kibaw ka? Maunang bulihon kanila kay magpabuli raman sad gud ka. Pero ayaw ka pala ka. Sugod ka ron. Friend ko nimo. Dili ko nimo kaaway. Cindy. Uy, Cindy! Nakag-amigo kag baboy? Oh. Sige ka! Apilo niya ka na mong sugog na mo, ha? Oh, sige! Sige! Sungog ka lang ko ninyo. Okay raman na ba? Basta kay friend na ko si Jason. Oh, Cindy. Gamay na lang gid atong paaboton og mag-moving up na ta. Oo, lagi. Thank you, ha? Kay bisan tanan akong classmates, di ganahan ako, pero ikaw, nakin-friend gyapon ka nako. Buotan ng good ka. Pero baboy lang. Huy, ayaw pagsulti anak good. Tinuod man kun. Kibaw na ko. Ha? Kibaw ka nga nung sungugon ka sa itong mga classmates. Tungod kay kuwang kag love sa imong self. Kay bisan ikaw gani mismo, nanaway man gani kasi mong kaugalingon. Oh, Cindy. Kinahanglan nga imo ng usbon. Unsaon man? Kapugoy. First day pa gani ni ha? Unya-unsa mo give up na ka? Dili ko eh. Kinahanglan nga magpadaot ko. Dili ko mo give up. Good. Cindy, thank you gid kaayo ha nga wa nimo gipasagdan si Jason. Way problema tita uy. Friend na ko si Jason. Og bisag ka no sa kung may kinahanglan siya nako ni ara ko permi para niya. Ma! Mag-jogging na niya! Okay nak, sige. Pag-amping mo ha. Gamay na lang gid ang kuwang mo. Daot na gid ka. Ato na ta? Kuya Ogie ko, Bi. Ha? Asa man ta? Nangayo mo kugwarta ni Mama. 2 weeks from now, tingklase na sad. Gusto unta ko mamalit og sinina. Di man ko ka mamili, oy. Ikaw pili para nako. Sus, ulitaw naman gini akong best friend, uy. Abi ni mo, nalipay kay ko sa imong changes karon. Lahi na gid kay ka sa una. Mas nakita na ko ron ang Jason nga mas love na gid iyang kaugalingon. Og thanks to you. Kaya kung di pa tumudin mo, di na ko makita ang akong worth as a person. So, kano sa mga kaplanong mamalit? Magtalaw-tanaw una ko glaing din eh. Samtang nag-fit pa si Jason sa mga t-shirt nga una na kong napilian. Miss friend, kani? Okay ba na? Bagay ba na ako? Kakwapo niya. Recorded by X Thunder Gaming. Miss friend, okay ba? Ha? Bagay ba na ako? Ha? Bagay ra. Bagay kaayo ni mo. Okay, sige. Piliin pa ko. Ano kung si Dino? Di na mo classmate ni Jason ron. Makakita ang takapir niya. Ha? Lahi na bayad gid kay si Jason ron. Sa una, bulihon lang to siya din sa eskwelahan. Pero karon, wa na, oy. Heartthrob na siya din niya. Hoy, isa ka magselos nga daghan ang babae nga magpatagad niya? Nga na magselos man ko. Nga best friends naman ni. Stino, oy. Amigo ra akong pagtanaw ni Jason. Aw, kung mao man gali na, then good. Kay to be honest with you, di man sad mo bagay ron.
Si Jason nag-level up na, samtang ikaw nagpabilin ra gihapon kung unsa ka sa una. Sheila. By the way, uy, regards ko sa imong best friend, ha? Please? Sure. Sige, akong ingnan. Best, lahi ra gid no kung imo nang love imong kaugalingon no. Kay mas daghan na kaganahan gid. Ug daghan na kay ganahan nimo. Kinsa ba mag-expect na sa una bulihon ako, pero karon bisag kinsa na lang magpa-picture nako sa atong eskwelahan. Giganahan sad ka. Siyempre, all my life wa gyud ko makasuway nga dawat ko sa akong mga classmates. Karon lang. Gidawat beti ka ha, bisag katong dili pa kaingon ana. I know, ug thankful kay ko nimo ana. Pero this time, lahi. Kana bitang ma-feel na nako akong value as a person. Kanang bisag wa lang ko'y gibuhat, bisag naglakaw lang gani ko sa campus, naibaw kong gipangkilig ang mga babae din nako. Okay. Gets na nako. Tol best, di ko makauban ni magpauli niya ha. Ha? Nga naman? Mukoyo ko nilang Rose. Rose? Uyab di Jowo? Oh best, nang-invite ng good sila. Nalimot ka nga doon natay sabot. Wedding anniversary ni Papa ug ni Mama karon. Hala, karon dito? Nakatando na biya ko nila ni Rose da. Dili de pwede balibaran na lang nimo? Maid ko po best good. Pwede di lang sa ako muadto sa inyo ron. Please. Mamawi lang niya ko nimo. Ingnan lang sila sa Papa ug Mama nimo, okay? Sige. Thank you, best. Cindy, may kita dia. Nga no, Tikboy? Kuan ba? Sulti lang mga amigo ha. Si Jason ba ha? Palayaan si Rose. Kaya nagpaniid na ba si Joe nila? Kaya kung ibawa ni Joe nga uyaw mo sila. Na, tigil ko sa'yo mabuti Joe niya. Unsa? Gitabangan lang ako si Rose. Naid lang siyang tao nga maminaw niya karon. Jason, best. Maunay problema. Kaya imbis na makatabang ka, makasamot na lang hinoon ka silang sitwasyon. Mas nagpalayo na hinoon si Rose ni Jowo. Di na nako problema. Kung di ang pingan lang niya si Rose, di na mawaan niya, oy. Jason, timparagod. So di ko na ko tinuod, be? Uyab na ba mo, Rose? Sultihi ko tinuod. Uyab na mo? Uyab na mi. Jason, ay baw lang ka nga. Nga bago pa sila nagka-misunderstanding ni Jowo, pero misingit ka. Wa ko musingit. Si Rose may unang niduol ako. O take advantage ka sa maong sitwasyon. Abi kay nasakitan si Rose karon, ni pahimusad kasi ang sitwasyon. May ubas, hindi? Whisper nanti ka, ha? Kung makasulti ka, muron sa kag-uyab na ako. Unless lang kung nagsilos ka. Oh. Soltera gud ko sa tinuod. Ganahan ka na kunsa. Jason. Nagtuo kang wa ko makabantay nimo. Ganahan ka na ako. Pero sorry ha. Best friend ay akong tanaw nimo. Ug bisan di pati ka best friend ron, di sa mahitabo nga makagusto ko nimo. E di tabagay. Hilasa na nimong manulti, no? Coming from you? Huwag ko mag-expect ka makadala kagsulti na ako, anak Jason. After all sa tanang nabuhat ako para nimo. Tingali kalimot kang ako rin ni dawat nimo sa una. Abi kay okay na ka? Nadawat na kastanan? Makaako na kagpanaway sa lain? Nako? Cindy. Abi nimo? Mas gusto pa to na kong Jason sa una. Kikatong Jason nga ako nailhan sa una. Dili kay ba mo pasakit sa laing tao. Nahibaw kung unsay sakto o dili. Tingali, dawato na lang ginin ako. Nga dili na ikaw si Jason nga akong best friend. I lost my best friend. Si Tita, ang mama ni Jason. Huwag mo kinatuyo na ako. Hello, Tita. Cindy,
Jason is in the hospital now. Unsa? Ngano, unsa nitabo tita? Daghan kisig mga punog. Gikulata siya ni Juwo. Kitabangan nila si Jason. Kiduo ko. Asa mga hospital karon tita? Hinay lang, ha? Ay, kadit sa... Kuhaan ako ang unang araw na ipasandig ninyo. Okay na. Bes, sorry ah. Dili na ito mag-iskot pa, ana. Gusto lang ko mga igsuri ni mo sa akong nabuhat. Nagmahay kay ko. Nagmahay ko sa akong mga nabuhian ng istorya diyan mo. Jason. Please, hatagi ko chance. Please, balik na ako, best friend. Huwag mo kumawa ng mugod. Ikaw naman. Maong pagpakaayo nagdali, ha? Kaya magkinahanglan yung kakusog. Mahayon para batikas imong pagpasakit o storya na ako. Joke! Do you hear me? I'm talking to you across the water. Baby, I'm trying. Boy, I hear you. Until now, best friends paghihapon ni Jason. Ni-attempt siya o pagpanguyab na ako pero bisa ganahan kaayo ko niya. Huwag yun ako irisgo ang among friendship. Kay tingali kung sugto na ako siya, doon na naunay mausap. Dili na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ko mga higalan kaagi ni Cindy nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga ko lang Lucky. Lucky I'm in love with my best friend, Margie. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Laganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinapoy nga naglibot sa sakawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong